What's up guys? Napagyapon ko karon sa Municipality of Lantapan, Bukidnon. This time mag road trip ta from Barangay Kawayan padulong sa Barangay Sungko dire sa Lantapan, Bukidnon. Diya sa Sungko guys, na diya ang El Paso. Katong cafe gyapon na siya. Pwede gyapon mo diya mag-snack, mag-order mo kape, kwati, and many more. Anong view? Banayan sa ninyo sa akong ikaduhang road trip series dire sa Lantapan, Bukidnon. Tara, let's go! Dangerous curve ahead. Kay utan. So good na git-git guys. At least pa di kay kuha na tong reflection. Di kayo maklaro sa video. Malabyan po din nato dre ang buff guys. Atong Binahon Agroforestry Farm.
Pwede ko kasulod ya. Tabay lang sa ta kay ang oras medyo bigil na. Labi na sila overlooking view dire. Maklaro na nimo sa dalan. Ito ang siguro unahan. Or nilabay na ta. Dire ka mosulod left sa binahon. Di yung salad kay mga rough road man. Enjoy mo sa view guys. Paki-like na lang din sa video. Salamat.
na tamapit kay ang oras